Ay buntag sa tanan, mayong udto, mayong gabi, tibuok kalibutan. Kumusta ang atong mga kaigsuonan, atong mga higala nga kanunay nga nagtuon sa balaang kasulatan. Sa tanan usab nga mga higala nato nga mga ubang mga relihiyon kay ang gusto sa Ginoo mga kapaglaom nga kitang tanan higala makauban ngadto sa Ginoo padulong sa langit. Kay gani ang kawatan higala sa diha nga naginulson siya kauban ni Kristo dito sa cross, isaaran siya nga luwason siya mga kapaglaom. Mo na nga pasalamatan ng Ginoo, no? Atong tun-an higala ha, nga kadtong kawatan nakaadto ba sa langit ang kawatan nga naghinulsol. Oh, mo na. Dili pa ato dengue kumusta mga kapaglaom mga atong mga sponsor. Ato sponsor sa atong mga sponsor si Brother Robert Maluya. Robert, ayong pagsikay-sikay diya, no? Adlaw Sabado, Domingo hantod na sa Biyernes. Lipay ta nga ang Ginoo magpanalangin sa imong buluhaton, sa imong pagpanambal, labi na sa imong mga nindot mga tambal, mga herbal. No? Pangananginan kas Ginoo tungod sa imong pagtabang sa buluhaton sa Ginoo. Higala diri sa atong pag-utingkay sa kamatuoran, diri sa atong Radio Utingkay, o Hope Radio, Adventist World Radio, usa sa mga Adventist World Radio. No? O atong pasalamatan ang tanan nato nga mga kaigsuonan niya sa kanunay hatag gyud og kining pagsuportar sa buluhaton sa Ginoo. No? Makaadto ba sa langit ang kawatan nga naghinulsol magampo sa ta. Dalaygon hinaon mga Dios. Salamat kay Ginoo sa imong kayo sa imong pagpakiguban ka ng musta ng panahon. Hindi ang tanan nga tanaw, paminaw, ang salit sa ngalan ni Jesus. Amen. Mga kapaglaom, ang tanan ang mga kaigsuonan nga nagatabang ang atong si Sir Dandoy, kauban sab nila ni Ma'am Maria, o Sister Lynn, o sa tanan mga igsuon nga naganahuna sa pagtabang sa bulatong sa Ginoo. Kay karong panahon ato nag-i-focus kapaglaom ang pagtabang sa bulatong sa Ginoo. Usa sa mga sinati kayo kapaglaom nga pahayag sa kasulatan nga kanunay ginaingon sa pagpalig-on nga mga tao immortal ug nga siya mudawat sa iyang palos sa gitawag og sa kamatayon mao ang pahayag kapaglaom sa kasulatan may tungod sa kawatan didto sa cross ug unya siya miingon kapaglaom ingon si Jesus hinumdumi ako ingon ang kawatan hinumdumi ako inig abot mo sa imong kinharian kung paraiso kaniya si Jesus mitubag kapaglaom nga nag-ingon sa pagkatinuod ako magaingon kanimo nga karong adlaw adto ikaw sa paraiso uban kanako. Lucas sa iyang kapitulo 23 bersikulo 42-43 kapaglaon. Now, karon dayon uban kanako sa paraiso. Apa utana? Nagsaad ba si Jesus kapaglaom ngadto sa ngadto sa mahinulsulong kawatan nga makaadto siya sa langit sa adlaw sa iyang paglansang. No? Muna yung mga pangutana diya, mga higala. Atong susihon mga kaigsuunan ug ato ng tubagon nga mga pangutana. Ang gitawag higala o adverb karon gitawag na siya og natiliwalaan sa duha ka mga clause nga sa Griego mabasa sa pagkatinuod ako magasulti kanimo ug kauban ako ikaw makauban sa paraiso. Sumala sa Griego nga paggamit ang adverb
nga maka-modify kapag laom sa usa ug usa ka gitawag og close. Usa ang pangutana mao, kung sa may buot ipa sabot ni Hesus mga kapaglaom sa may gipasabot ni Hesus. Gipasaligan ba ni Hesus nga nianang adlaw ang kawatan makauban niya sa paraiso o nagasaad siya nga ang kawatan may kasiguruhan sa kaluwasan ang paagi lamang kapag laom, no? Masabtan kung unsa ang buot ipasabot ni Hesus mao nga pagkasabot sa tubag sa Biblia sa mga nahabilin nga mga pangutana niining pagtugon. Higala, nasayran kaayo nga walay tulbok o gitawag o punctuation sa sayo nga gitawag Gregong mga sinulat sa bag-ong tugon. Ang tulbok giingon kapag laom nga gihatag ni Manutius, usa ka gitawag og magapatik o nagpuyo sa gitawag Venice panahon sa 15 or 16 ka mga siglo. Sa ingon niya tulbok sa Biblia, tawhanon o masok mag-usab-usab, no? Ken tulbok. Posible kapag laom nga mausab ang kahulugan sa pahayag sa kasulatan pinaagi sa kahimtang o lugar o sa tawag o lugar o sa usa ka dapit. Pero ang pangutana, nganong naingon ana man, unsa may pasabot nga giditso badayon siya sa langit? Mao na ang pahayag sa Gregong pinulungan, saaran siya higala. Saaran din siya nga. Kung sa espresso, ang mga tao nga sigurado na iyan ang nadawat. Kaya for to me to live is Christ and to die is gain. Atay na siya, pero pa siya mabanhaw, pero nasulat ng iyang ngalan dito sa pasahon sa kinabuhi kapag laom dito sa langit. So, mo na'y nakagana diha ikala kung kanunay kita nga yun preparado na kaigsoon. Preparado. Hain ang paraiso. May pangutana, asa man ang paraiso? Sa bagong tugon higala ang pulong paraiso makita lamang sa Lucas 23:43 o sa 2 Corinto 12:4. Ang pinadayag 2:7, no? O si Pablo higala sa 2 Corinto 12:2-4 naghimo sa paraiso nga kaanggid sa langit. Ang kahoy higala sa kinabuhi nga gisgutan sa pinadayag 2:7 ginaingon nga anaa sa paraiso sa Dios ug sa pinadayag 21:1 ug 3 ug 10 ug 22:1-5 ang kahoy sa kinabuhi gisgutan kauban sa bag-ong yuta o bag-ong Jerusalem. Ang suba sa kinabuhi ug ang trono sa Dios nagpakita nga sa bag-ong tugon ang paggamit sa paraiso kauban kanunay sa gitawag og langit. Basta paraiso gani mga kapaglaom, gitawag kana siya og langit. Isgot ka na og langit mga kaigsunan. Isgot ka na og langit, no? Unay giingon mga kapaglaom, langit ang hinungdan sa akong pagbago. Kay dili ko buot impyerno dungan. Sa duha ka mga tulisan kawatan, isa ra man gyud ang ibanlo sa tulisan. Ayaw pagingon na, parehas ta na. Kini siya, mayo kita kigilansan, kay kita nakasala. Kaya kini siya, wala ganyan.
makasala. Wala kayo makasala. Ang pangutana, diin paingon si Jesus sa adlaw sa paglansang. Kaya ingon sa karon dayon, uban ka na ako sa paraiso. Nisutoy ba dayon siya dito sa paraiso? Adtos langit, igsoon? Ha? Sutoy ba dayon siya dito nga, uy, ato na po. Kaya pareha sa nahunas uban kapag laom nga espiritu na mo nang bisan asa na lang mo ito. Na mga pangutana higala. Oh. Ang pangutana igsoon, diin paingon si Jesus sa adlaw sa paglansa. No? Ito bang igsoon, Lucas 23:52-53. Atong basahon. Kining tawhana miadto kang Pilato og kaniya iyang gipangayo ang lawas ni Jesus og kini iyang gihugos o gilimisan niya sa panapton nga lino o kipahimutan sa usa ka lubnganan nga kinubkob diha sa kilid sa pangpang nga wala pagayon kalubyo. 23 o 52, 53. Okay. Ito po yung basahon sa Biblia. Ang pangutana, miadto ba si Jesus sa iyang amahan sa langit sa adlaw nga siya namatay? Nakita mo dito nga gibutang dito sa lungib. Pero sa pag-adto sa mga apostol, nabanhaw siya. Wala na siya dito mga kapaglaon. No? Wala na. Wala na din siya dito. Atong basahon sa Juan 20:17. Ang pangutana, miadto ba si Jesus sa iyang amahan sa langit sa adlaw nga siya namatay? Ang tubag, wala. Tulo ka adlaw human sa iyang paggabanhaw kapaglaom. Si Jesus misulti ngadto kang Maria. Ayaw na ako pagkupti kay wala pa ako makasaka ngadto sa amahan, sa akong amahan. Apan adtoa ang akong mga kaigsuonan ug suginli sila nga mosaka ako ngadto sa akong amahan ug inyong amahan sa akong Dios ug inyong Dios. Juan 20:17. Namo gyud mga uban ni gala doktrina nga pagkamatay tulog adlaw dito sa langit. Sa wala pa tulog adlaw na pa nila magsuri-suri diri sa yuta. No? Kaya ilang ang pagtuo nga kanang espiritu nga gininawa makatultol pa na, maka kan pa na, makasulti pa na, o uban pa. Pero wala na naigsoon. Kaysa pag bungat, paghatag ana, paghatag, pagsunod niya sa abog, kaya pa na siya nga na yung nahuna, bugna sa Ginoo, pero wala pa na. Kung kuhaon na siya, wala niya po. No? Wala niya po. Sana bulyaso niya po mga igsoon. Pero ang pangutana, unsa may gitudlo ni Jesus may tungod sa panahon nga ang mga tao magadawat sa balos dito sa paraiso. At ang mabasa sa Mateo 16:27 o Mateo 25:31 then nagto 34. Sa nigala, wala pa'y katawhan og upat ka oras sa wala pa muhatag si Jesus sa iyang saad ngadto sa katawhan. Iyang gihatagan ang iyang mga disipulo sa saad nga makita sa 1:14-1-3. Siya naghisgot sa mga puloy-anan dito sa iyang amahan. O sa panahon niya siya mubalik aron pagkuha sa mga iya. John 14:1-3. No? Nang di magkagulin yung kasing-kasing. Mato pa, sumalig ka mo kanako, sumalig usab ka mo sa Diyos. Sa balay sa kuman, daghang pulianan. Moingon ba unta ako, adto ako, ras pag-anag muna lang kaninyo. Sabi mo, kaadto na ko mag-anag muna lang kaninyo, mubalik ako o pag-ako haon ko kamo. Din gani ako ato asag ko. Ngunit ako kay pasali, mga kaigsunan. Pag kanindot may pasali. Dito sa dandalo, unta ka uban ni Jesus sa langit, wala ni mga problema dito. Wala ni mga debate dito. Wala ni kasina dito.
wala na kapungot dito, wala na panagbingkil dito, wala na mga kaigsuunan niya mga lugno dito, no? Mga panimuha sa kalibutan nga halos manglimbong na lang kay parang madato, wala na dito igsoon. Pagkasipti kung ito na dito. Panapos igsoon. Ang pagsulti nga ang kawatan misa ka sa langit panahon sa paglansa or aron sa paglingkod sa pagkawalay kamatayon sa tao. Maga sandig sa dili husto paggamit sa tulbok ng gitawag kuma. Tulbok. Dili kini husto nga paghubad sa Biblia aron himuon kining teksto nga pagtukuranan sa usab ka doktrina nga magasupa sa tanang lain nga sinsilyo nga kasulatan mahitungod niining suhito. Tataw kapag laom nga sumala sa 1:19:31-33 nga ang kawatan wala mamatay sa adlaw sa paglansa. Aduna lay usa ka dalan aron makabaton kita kapag laom sa kinabuhing dayon. Tapos sa pagkabanhaw. O magkinabuhi sa walay katapusan. Salig sa anak, may kinabuhi. Nga dayon, apan dili mo salig sa amahan. Apan ang dili mo sugot sa anak, dili makatilaw kinabuhi. O di makatilaw kinabuhi. Pinunua ang kapungot sa Diyos. Magapabilin kaniya. 1:3:36. Ang pagkabanhaw kapag laom ni Jesus, nagapasiguro nga ang tao higala ana akan Kristo o paghatagan siya sa kinabuhing dayon. Unang Korinto 15:16-22. Ang higala mo. Kung ang kawatan aduna may saad, kita usab adunay saad. In my Father's house, there are many mansions. Wadto ako aron sa pag-andam og nuna alang kaninyo. Sa dihang makaandam ako nuna alang kaninyo. Mupalik ako o pagadawaton. Dawaton ka mga kaigsoon. Dihin gani ako, to asab ka mo, pagkanindot. Asa ta suri-suri. Bert, suri ta, asa ta, kita. Bulong taritos Mars, Venus. Kailangan tayo niya, basa ba? Ato lang, sabtog kundiin siya to asab kita. Kung asa ko, to asab ka mo. Atong ginusa, upang mga lugar higala, basta siguro lang ang imong kaluwasan. Diba? Diba, Ikson? Oo, mo na. Kay atong hibawan, ato pa nila nga, siguro dahil nga ang tao maluwas bisag walay bautismo. Sa may kalugan sa bautismo. Roma 6:4. Inalubong ka mo ya sa bautismo aron ka mo makaambit sa kamatayan ni Kristo. Kung pasabot, ang kahulugan sa kamatayan ni Kristo, bautismo. Muna nga, ang kawatan, di sa aran, kaya nga naman, sa ding gilansang siya, na-apil siya sa paglansang di kang Kristo, na bautismohan siya di kang Kristo. Kaya lang kang Kristo, duha lang, na-bautismohan siya, o nagpakamatay siya. Paduha. Dili peligro kung daghan sa itong bautismo mga kapaglaom. No? Dili na siya problema. Kay, problema man na ito nga. Di ba? Oh. Pero nang ato ning tagi-tagihon. Yatong panahon na mga kapaglaom, ang mga tao wala kilala kabukang ito. Ang uban nito dayon sa diya nga panahon sa mga kasakit wala na. Biyaan na nila si Jesus. Di ba kakatuyang ipang-ayo? Napulo kabuok mga paralyzed kining sakit nga dili nakatindog. Sa diya nga napulo mo. Isa na ni balik aron sa pagpasalamat. No?
Muna nakahukom sa Ginoo nga bisan pa ang patay ng bangkot kung musulti dili gyud sila. Kagahi gid patibuon. Kung gani sila mutuo nga si Jesus mao na ang Dios, ilang ginataran, ilang ginagukod, ingon niya lutos ka namo o gigukod ka namo dili tungod sa imong pagbuhat og maayo. Ato pa dili tungod sa imong pagtuman sugos Ginoo, kun dili nagpakadiyos ka nga tao. Kung pasabot ka paglaom, wala na gyud sila mutuo og higala. Bakit sila mutuo sa unay nakapait. Una nga, ato na yung siguro. No? Sa mga sa pagsiguro, Bridget, Matthew 7:21. Simple lang kayo. Dili ang tanan naging kanako, Ginoo makasulod sa gingarian sa langit. Ito lamang nagatuman sa kabubuton sa pangamahan. Mo'y makasulod sa gingarian sa langit. Simple lang. Kumano lang ang kabubuton sa man. Kung sabi kabubuton sa man, Bridget, Salmo 48. Nagakalipay ako, Diyos, sa pagtuman sa imong kabubuton. O Diyos, ang imong kasubuan. Ani ang sa akong kasangkasan. Nagakalipay ako sa imong kabubuton o ang imong kasubuan. Kung pasabot ang kasubuan sa Ginoo mo, kabubuton. Kamatuoran, Salmo 142. Nagakalipay ako, tungod kay ang imong kasubuan, mao ang kamatuoran. Kung sa di ay mga kaigsunan, nga kung sa di ay ang buti pasabot higala, mahitungod niining ipasabot nga saad sa Ginoo mga higala mga kaigsunan. Okay, kinahanglan yun nga ang matag usa kanato maandam sa pagbalik sa atong Ginoo. Kinahanglan yun na mga higala. Bisan tod ang kawatan, no? Pero wala siya mabutismo pero ang kahulugas butismo yung nadawat. Kunya naginulusod siya sa iyang mga kalapasan. Bueno mga kaigsunan, salamat sa inyong pagpatalimod diri sa atong Adventist World Radio o radio sa pag-utingkay sa kamuturan, radio Tingkay. At bulan magpasalamat sa inyong tanan nga kamong nagsuportar sa dining ato nga Sibya. Suportar igsoon halos sa bulan-bulan nagsuportar si Brother Robert Manuya sa atong mga sponsor mga igsunan. Naot ko nga ang Ginoo magdugang pa kaniya ang tanan mag-ampo. Dalaygon man yun mga Diyos, salamat kay Ginoo sa kayo sa imong pagpagluban ka ng gusto ng Ginoo. Salamat sa pagtubag sa ngalan ni Jesus. Ngayon so, nagkita kong panahon, salamat sa inyong pagpakiguban. Ang Diyos magapanalangin ka natong tanan. Kung mag-ingon wala kita mahimo sa pagpakigpatok sa kamaturan kung pagdapig sa